Nag-grocery mi nya giprank naman si Snake nga siya ang magbayad. Unsay mo ibayad, Snake? Ha? Card, cash. Card ra. Ha? Card ra. Card mo daw, card misno. Card. Meet our chikitings, DOS and XO. Sahay, maudyo ni makapamata na ko kay subraan kay ka mga lihukan ning duha ba. Pero okay ra kay makagigil masad kay sa ka-cute good. Pero usahay sa lagi, masubraan sad, maglagot sad ta. Pero pinangga kayo namo tanang iro namo. Pagbakod nato, manamin dayon ta kay basig na patay mga muta dira ba. Usa ta mo gawas. Kay bisag wa tay hilamos, at least mura tag fresh gihapon ba. Awar ko ning duha gauna-una pa nako. Magsunod-sunod dyan sila nako guys, bisag asa pa ko padung. Kay bag-o man tang mata, manghilam usa ta. Kay namilit pa ng mga laway si mong mga aping ba. Okay ron taglaway si mong partner, pero imong laway man panos. Hilamos dita. Bitaw kay inighuman na tong pahilamos kay magtimpla na matag kape. Kay maubay dyan ay pinaka-importante. Pero ang makarelate ra ani ang mga adik og kape. Di man sad ko adik og kape guys, pero ambot lang di jud ko pwede dili magkape sa buntag. Bisag hyperon ko pero sige gapon kog kape. Nya kana si baby girl guys, sayo dyan na siya mamata niya, sayo sa na siya maligo. Pero kami, way ligo. Bitaw, after na kong timpla og kape, magawas na dahin ko ana. Ambot lang, pero basta na ko sa balay kay after na kong timpla og kape tagabuntag kay magawas jud ko kay daghan kay kog manahunaan na guys, maghimog content og mga about sa life. Moto, paghapon, pagtan-aw na ako sa ref, halos wala na isod among ref guys. Pati sa mga utanan, amnya ka na kay sauce na siya sa siomay. Bisag siomay, wala na. Moto, nahununaan ako mag-grocery na sad may kay dugay-dugay na sad ko, wala ka grocery ba. Moto, nidong ko ni Apit kay magpauban ko ni Apit kay para siya giapoy mo drive. Ambot lang guys ay, pero kapuyan mo ko mag-drive. Alis kami ngayon guys kasi mag-grocery kami muna. Si Bunso pa rin yung driver natin. And siya din yung magbabayad ng grocery. Kaya, let's go! Pero sa'yo yung pera. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you baby girl sa grocery. Ikaw daw yung bibili ng grocery. Lo. No, thank you. Thank you. Stick na. Grabe. Totoo na yan Okay lang ba yun? Miswa guys, burrito, miswa o udong. Miswa ka na namin udong. Miswa ka na namin udong. Snake. Parang may gusto ka, Snake. Ano gusto mo, Snake? Gusto mo yan? 600. Bili ka na? 600 upat. Craving. Nag-crave si Snake. Oh! Dato. Backbone. So yun na nga guys. Ito yung pinakagwapa kong kapatid guys. Si Japet guys. Unsay mo gipamalit Snake? Unsa man ni Snake? Unsay mo na? Uy. Bawal yan. Bawal. Unsay mo na? Ano nga pa? Demonetize na. Ulit ko, unsay mo ni mo gipamalit? Wala naman. Ha? Balik na palit. Wow. Og maunita na namong napalit guys. Grabe daghan-daghan jud ni kay medyo dugay-dugay na sad ko, wala ka grocery kay dugay na sad mi, wala ka uli. Mo nang gidaghan na sad nako kay basig manghawa na sad mi, at least naapay mabilin sa balay para konsumo nila mama. Nya wala kay bawo si Snake nya amo sing i-prank nga siya ang magbayad. Kay ingon-ingon makag you're welcome ganina, kay ingon ko nga ikaw magbayad. You're welcome day ha. Sige, tanawon na to.
Medyo dako-dako dyan yung bayro nun guys. Maghuna-una pa lang ko, magkatawan ako sa naong sa reaction ni baby girl. Oh, wala pa na nahuman for 7K na. Dugay naman sad na. Pila na? Ismil. Ismil jud. Ha? Iyawan Di nakabot, di nakabot 15. Gamay ra mo gud no? Gamay ra man ani mo. Tanan mo pila na? Ako ko kawig Ismil ako nito rin. Ha? Ako na tanan mo. Ang gamay trek. Unsay mo ibayad Snake? Oh no! Card, cash. Card draw. Ha? Card draw. Card? Mo daw card miss no? Card. Di ka to. Ikaw kagaling na ikaw mo ba yan? Pagkarong ba? Lagi. Sige, sige. Sige. Bayan na siya. Pagkarong di ba? Lagi. Ay, di na, ay ka na idungan na lang nani. Ha? Kaya Lahi lang. lang. Kaya para kuha ng resibo. Oh, savings. 11. Thank you. No, grabe Snake bike. Libre hamig 11K. Oh, grabe. Thank you, Snake. Di ba tabay na natin yun? Wow, okay ra oy. Lubang. Bayaran natin ikaw niya. Joke na bito. Wow, kayo nagkudoy. Wow, di na mo pabayad. Di na mo pabayad? Ha? Ah. Sure ka? Oh, okay ra Imo oy. na. Ay, buwan joke na yun. Grabe, boy. Tinudoon na siniyag bayad, boy. Grabe, guys. Snake, boy. Sana all. Buhat amit ka na kasi kay libre ra na ho. Unsa? Libre ra na ko resibo. Wow. Ay, Dato ako nimo god. ha? Dato ako nimo libre kag kuan. Eh, libre ra gud na ko kay. Oo. Ha? One eternity later. Gagawin natin, guys. Maglilitsyon tayo. May dalawa kaming buong manok na nabili. Kaya ito yung lilitsonin natin. Ano sa tingin mo? Masarap ba to? Oo. Ha? Paano mo nasabi masarap? Siyempre, ugasan muna natin. Tsaka natin i-marinate. After hugasan, ilulod natin sa brine, guys. Yan yung isa sa papalasa. Kuha muna tayo ng ingredients. And dito tayo kukuha lang ng ingredients sa paligid namin, char. Ay, wala na pala kaming tanglad. Mahingi nila ako ng tanglad. Namatay na pala yung tanglad namin. Walang tanglad sa amin, guys. Manghingin lang ako kinamanong sa kapitbahay. Mga kapitbahay muna tayo. Ano tayo? Tanglad, guys. Pinangayo sa silingan. Since dalawa yung kailangan natin, guys, mangingi pa tayo kay Late Mayit. Maglitson, mig manok. Okay na natin. Daghan na ni. Oh, salamat kayo. Yun. Salamat, Timayet. Dami na. Maghanap tayo dito muna sa labas kung ano yung pwede nating mahanap dito na ingredients. So, moto, ang una raw nakitaan kay ang gold. Gold, dito si Bias dahunan, guys. Kay lami kay ni siya samot na kung naasa lechon, pero lechon manok man po lami gyapon ni. Og mo ni tanan ako mga nakuha, guys. Og naa pa jud koy nakita limonsito kay pampahumot, syempre. Pampawala man ni siya glangsa sa manok. Gimingaw ko niya ni bay kana manguha ra sa inyong atubangan ba og mga ingredients. Mo ni nakanindot jud og bukid no kay bisag asar ka makuan makakita ra jud kag mong ganahan kanon. Mananom na ko og daghang gulay kay para di na ko mo palit sa merkado.
Kanina pa to kababad. Nilagyan ko pala ng bawang ni mas humot. Itong tungagan ani. Lumoto may kiniabot si Japit kaya ako ang ipatabang siya og pakpak sa ahos pero wala na nakupos ang ahos. Awo de guys, wala na namo gilitsyon kay murag kawanon manggod dili may makahaling og tarong. Nakakita man ko aning turbo broiler kanila mong gamit sus parihara bitaw na. Kay sure ko mahurot ni dayon kay lami man ni liwat sa galuto. Lumoto ako ng giluto guys, excited ako sa lasa ni kay first time ko magluto sa turbo broiler. Dad, salamat sa pizza. May bisita ka? Oh, bisita ko guys kay dugan-dugan may wala kita. Weeks na goro. Ha? Weeks na ay. Gusto ba? Kay last na to kay katong nagpalit cellphone. Bisita na po ko dire guys. Patinda sa buko dire kay sige nagpatinda sa bay. Salamat sa pizza. Sumit kayo. After 1 hour ako ang gili-ili. Pagtanaw na ako, kinanglan na siya ibali. Sumoto ako anang gibali. Pag-abri pa dyan ako kay humot kayo. Makagutom mong samot. Ay sus, samot na niyo. Lamia. After 1 hour balik, naluto na dyan siya. Tanawar good guys, oh. Tanawa. Kay naluto namang usa. So ang usa na sad akong giluto guys kay duha man ni di ba? Manin natin. Dali ma. Dali pa. Ito lang naiwan sa isa guys, and hindi pa kami kumain. And yun yung isa. Ipapatikim natin siya kasi dumating si Yu. Dumating na si Yu guys. What? Tuwain natin guys. Ano? Langga. Sarap langga. Nalunod sa sarap. Yan na kare na mo. Wang na rice. Kain muna kami guys kasi gutom na kami. Kaya hanggang sumuli. Paalam!